Ay ga, Unsa man ka? ga patiraha ko gabi. Di lagi ko ka. Ikikudto kinda ko. Oh. Sus, ito ko magkana. Kana si Binig na, si Binig noog, si Binignit. Ay, kapalakan nila anak kay. Napi gyud mga bata daw nga dagko na kaayo. Ay, sus, isa man taon ka. Ako ga. Mingaw na kayo ko nimo. Makaya na kong kamingaw pero ang kining akong kabugat di na gyud makaya ga. Murag dami na gyud kay change oil ba og sa motor pa. Di lagi ko ka. Kay unto makinda ko ka. Uy, mo ba? Di na gyud ka. Sam taon si Papa eh. Sa batik ignaw si Mama. Pero mintin niya pagkirahon si Mama. Tanaw niya anak si Binig nito. Tintik ignaw. Liwat ni Papa oh. Pangan. Ay, tik. Dili lagi. Sa imong pagdili di gyud ka. Dili lagi ko ka. Sige. Alam po ka ga. Mulakaw ko. Magunsa na ang pugka. Ada! Ay na sige pangutan na! Maghubog-hubog ko! Kakalain gining lockdown uy. Sige na lang tag ka anaan. Lain yung kining atumbanan palahubog kay uy. Gan lockdown na lang ko uy. Laban na lang ta. Dagay ka buwanga ka. Sinan. Ato ka siya ha. Hilog! Baba. Banyo! Hilog. Bago na. Hilog. Ana ba? Ano sa man yung itsono nga sa binignit? Nang sa din natagak ni? Tagay lagi naman panutan to na siya ray. Unya, iya nakuha. Ako ra nakuha. Sipat kayo. Kapter kung batiyag naong ni mangbodo, Liwat ni Papa Maway. liwat ka ni mong papa gani. Ay. Batiyag naong kung awar naong gani oh. Oh. Ulam nasa bulan siguro man yo. Ang ipon wala katupong. Sige lang. Liwat mo sa di siyang papa, batiyag naong. Ilang minute? Yatay. Somebody, it's not before here. No good time na decision. Darling! Lucia! Ay, Lucio, ano sa naman po ka? Nahubog na sad ka? Los lang ka! Nauwi, nagsige lang yun na siya kahubog kay. Kini ko yasawa, layo pa lang nanimaho na! Darling! Ito ko gawas! Simhot kay nako ang imong baho, darling! Nanimaho gyud kang darling! Ling! Nakibalo magaling ano, naghubog-hubog ko, Ling! Nga, wa ko kabaluan na. Lucio. Kaysa akong pananaw ba, gwapa na kayo ka, umahubog ko! Salamat yan. Ay, lapo kayo taka, darling! Ayos ha? Ay! Pumunta ka sa kumain lang, oy! Na, madungag ka na sa niron. Impas na. Darling. Wow! Pumunta ka sa kong darling, oy! Sige na, Ling. Patiraha ko, karon lang yun, Ling. Sige na ba? Ay, ako mo ko darling. Wapa kay kas kong pananoron, darling. Matinyo, darling. Lagi. Ano kayo ganahan? More pra. More pag yun. Sige na lang. Uy. Sam, si Mamoy, sige paburos. Wala git tagi pang kaon. Mahimo na gid daning Doremi pasulatido ba? Patay. Ta? Tara, ato ta dito sa... May mga bata de disturbo kayo na sila. Ito tag kwarto. Nak, ato sa may kwarto na ka! Ay, sisaba ba kayo? Madunggan pa sa mga bata. Sa mga... Ayun nang... Ano na pong Kemi! Oh. Ano yun? Sorry, darling. Yung tiyan ko. Hinahinay lang, darling, ha? Kaya nanarabatay ikaupat. Mo ni resulta sa stay at home. Ano? Binigno! Yes, pa. Ano po? Binig na! Binignit! Nana mo inyong manghoda, ikaupat. Nganla na nako ni siya glatik. Unsa ni ba? Kompleto ng lamas kaya ron magbiko tang. Atay nga COVID. Atay nga COVID.
siya! Ay, namusta na? Ay, sa Laki. 1, 2, 3, action!